Ang Kadiwa Center ng Dakbayan sa Osamis padayon gihapon ang pagpamaligya sa baratong bugas para sa misamis nun nga tag 20 pesos ang kilo bisan pa man nga mihit ang bugas og gamay na lang ang ilang gidisplay. Kagahapong adlaw Biyernes nag-release lang og napulo ka kilo matag pamilya ug adunay 60 ka tawo ang makapahimulos niini tungod sa kagamay sa bugas nga naa karon sa Kadiwa Center nga nahimutang sa IBGT compound ning atong Dakbayan. Kayong duman nga gitugutan ang matag pamilya nga makapalit og bugas nga 25 kilos matag bulan apan sugod kagahapong adlaw adunay napulo ka kilo matag pamilya mintras nagpaabot pa sa laing supply sa bugas nga moabot. Target sa maong Kadiwa Center nga dunay 150 ka pamilya ang makapahimulos matag adlaw nga mabaligyaan sa maong baratong bugas para sa misamis nun og pwede mo balik og palit human sa usa ka bulan. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.